kasagaran nga ideklarar nga doctor of the church kadtong sang mga santos, mga buutan nga mga Katoliko nga dunay high educational achievements, mga tag-as ba sila edukasyon, unya gigamit nila ang ilang pagka-educated para ipatinaw ang atong kaning pagtuo. Kani si Saint Catherine of Siena, usa ni sa mga nabang murag dili basta-bastang pagka-doktor kay wa man siya katarong og eskwela. Wa man siya profession nga maklaim. Pero daghan siya gisuat, daghan siya mga pamalando nga gisuat o gitudlo pinaagi sa pulong ug sa buhat nga hasta ang Santo Papa na kumbinser. Talagsaon sad no? Lingi ay mong tupad ing na makakumbinser ka kang Padersiano. Ing na ba ina kung ikabay mo sulti makakumbinser ka Padersiano. Kana Padersiano ubos ra man yung kaya nga pare. Samot nagyog maghimo kag statement kumbensihon nimo ang obispo, Bishop Abit oy. Samot nagyog imong kumbensihon ang mga cardinals nga magsuwat ka. Nga mulahi ang imong sinuwat kaysa ilang baruganan. Sunan gaana ang kato si Pope Gregory Mantingalito di 11 dito siya naglingkod sa Avignon, wa na siya ngadto sa Roma. Giingnan siyang Saint Catherine of Siena, oy, ika may Santo Papa, balik og lingkod dito sa Roma. Tuwa ditong lingkuranan sa Santo Papa. Ani balik oy. Balik. Sunan gaana imo nang kumbensihon. Ingnon ani mo sa Archbishop Abit oy, ayaw glingkod diha sa syudad diris Compostela. Kay mao ni giingos Ginoo. Kinsa kay mo tuon nimo no? Pero nganong nahimo mang convincing si Saint Catherine of Siena sa iyang gipanulti bisan pa ang pinaka highest in position sa atong simbahan. Nituo man niya. Tungod kay wa siya magsulti sa iyang kaugalingong abilidad o kapasidad. Mouthpiece ra siya sa Ginoo. Mouthpiece. Mao na si Jesus naingon sa siya diri, ang akong pulong maoy mohukom ninyo, dili ako. Kay ako ang akong misyon pagluwas dili pagsilot. Pero ang akong pulong kay kining akong gisulti nga mga pulong iya ni sa Amahan, di ni ako. Og mao niya ni mohukom ninyo. Kanang gisulti nato nga pamalit mo raffle ticket. Kinsa ka ng pulong? Padersiano. Anya, silutan mo ana og di mo palit. Di mo silutan. Pero kung ang inyong wa pagpalit tungod kay wa mo'y gugma sa simbahan, kay kaning atong raffle ticket para man sa simbahan, kung ang inyong wa pagpalit, wa mo gugma sa simbahan, mas gihigugma nimo imong kaugalingon, kanang maong desisyon mao nay mosilot nimo. Kay nibiya ka sa tuburan sa grasya nga mao ang simbahan. Nagdinaw na ka. Inana ba? Di ba? Ang greediness, avarice, usaman sa mga capital sins, o anha ka diha mahukban. Dili sa akong pagbaligya sa raffle ticket. Ang problema og nagdinaw ka. Parehagod karon sa mga ginikanan, daw na kaayo ang mga ginikanan karon. Practically ang mga babae gusto sila duha ra gyud kabuk anak. Kinadaghanan usa, duha, bugat na kay nila ang tulo ka anak. Daw kaayo. Pero siging yung sex. Mo na maggamit ng mga pills, mga kondom, IUD, magpalaygit, magpabasiktomy para tuloy ang ligaya pero walang responsibilidad. Walay anak. Mauna ro'y gi-promote sa kalibutan. The pleasure of sex should be maximized, but the fruits of sex should be minimized. Sakto ka na. O tanawa. Sa pamilya nila ni Saint Catherine, diin gibutang sa Ginoo ang reformist
o greatness sa tao sa kalibutan. Diin gibutang didto sa ika-24 o ika-23 nga anak. Kaluha man to sila. Dipindi lang kinsang kamot ni una gawas. Ang unang kamot na kagawas mao tingali to maguwang. O naiuban mo ingon nga si Saint Catherine of Siena mo'y unang nigawas ang iyang manghod nga singado Jubana ba ton sa tingado mo'y awahi na si uban nauna na awahi si Saint Catherine o siya ika-24 napagid sila kamanghuran ika-25 sinan ka na ang dako kayong grasyas kalibutan dito gibutang sa ika-24 anak o karon pa ng panahon na awa na kadugay na nang naano dito sa kondom dugay na nang gialihag ayudi wa na nakatabok kay ligated na ato nang gialihan ang kabubuton sa Ginoo muna diri sa atong unang pagbasa si San Pablo ug si Bernabe nagpahiuyon sa Espiritu Santo namalik na unta sila ngadto sa ilang lugar sa Jerusalem gipandungan na sad sila sa kamot ipada na sad sa laing mga lugar sunod lang sad sila sunod lang asa ipada sunod lang wa bay kuan ba way reklamo ba kita sus muputi lang buhok kulor dayon mukatag lagamay kilay badlis dayon kana bang tagay higayon ka ang Ginoo basig na sa purpose nganong niputi imong buhok basig na sa purpose nganong ninipis imong kilay og mikatag pagyud basig na sa purpose ba no uban ni kuno usa uban ni ba basig mas dako ang benepisyo kung dawato nato ang kahintang karon nga medyo dili haom sa atong expectations and standards pero makaayo di ay kini bitang impeachment sa atong vice presidente basig gipamugos na lang gid ni aning pipila ka mga kongresista o pipila ka mga politicians i-appeal na lang natong executive department kay wa magisan sila mubabag ana wa ka ni gipamugos basig di na ni kabubutos Ginoo inyong paminaw kabubuton pa ni Ginoo o dili na aman sad mo mutingog unsaon man pagdetermine nga kabubuton sa Ginoo mutubo ang mga virtues unang mutubo hustisya, justice. Karon nanay mga kaso nga gi-file ngadto sa Supreme Court ug sa ubang mga korte against sa mga member sa Committee on Justice kay nisubra na kuno ang ilang gibuhat mo nay accusation sa PICA side ang Committee on Justice sad mo insist gyud sila no we are in the bound of law ana ang dito sa speakers wa na gamit tay sila balaod. So, ninggawas na nga, doon na ni complain nga wa na kayo'y hustisya. Kay ang asawa, ang bana ni BP Sara, gi-appeal na mas impeachment. Nga wa man ta siya labot. Isa siya labot na ko anak kong asawa regarding impeachment. Private person man ko. Di man ko politisyan. O gi-appeal siya karon. O di ni file siya kaso. Nganong gi-appeal man ko diya? Hastang iyang bank accounts gidisclose na sa AMLAC gikiha niya ang AMLAC o gipakapi niya ang Department of Committee on Justice sa House of Representatives kay nganong inyo nang giduki-duki diha nga ako man na sa ako tinging asawa si BP Sara ni file sad nga dili man na panahon nga inyong duki-dukio nang amo dihang mga salin o uban pa kay wap mamos trial karon diha na ko nakasabot bugo man ko anang kaso-kaso unsay mga sistema na karon pa ko nakasabot nga ang hearing di ay og ang trial lahi day na hearing sa kaso kay kana namo gyud ingon ako hearing ron ako pader nako na konbikto na to siya dili pa day na ang hearing mao day na ang piskalya ang piskal mag-analyze sa dokumento nga gisubmit mga dokumento nga gisubmit iyarang tan-aon niya ang i-come up ana kanang gitawag og probable cause tingali mo na gitawag og initiation stage unya ang diri sa korte na gyud trial mao na to dito adto na ang paghukom sa makonvicted ba ka or dili
So while niya pas inisisyon, ang ubang mga kanang kiha i-detain mo nang naatay prisuhan, detention centers. Na prisuhon sila, detention, naghuwat sa ilang hearing, iwi ang mga dokumento. Pero karon kay ang atong Committee on Justice mo na sila initiation stage, mag-hearing sa dokumento sa impeachment. Unya kung naay probable cause, ila na nang sangat sa Senate. Kaysa ang atong konstitusyon kuno, ang gibutang didto nga ang Senate maoy korte. Adto didto ang trial sa impeachment. Unya kay diri gahimo naman sila mini trial. Gikiha na sad ni, gikomplina na sad ni Vice Presidente Sara sa iyang mga kampo ngadto Supreme Court nganong gahimo mo mini trial diha nga di man mo korte sa sit up sa impeachment, piskalya man mo nyawa sa gid sa kana ganing atong konstitusyon. Manginani ba? So ang hustisya questionable basta way Ginoo. Ikaduha, ang kamatuoran. Kamatuoran motubo gid na basta gasunod tas Ginoo. Truthfulness. Pero wa ta magsunod sa Ginoo, ang bakak maoy mo lambo. Kumusta maron ang atong pag-administer sa atong nasod, sa atong gobyerno o sa simbahan? Mitubo ba ang kamatuoran o ang bakak? Ingon ang atong presidente, nadakpan ko no si Saldico dito sa Czech Republic. Nya nasa mingon, wa di ay giadto gis atong DOJ dito, wa di ay. Kana unsa man na bakak na o dili. Nya nasa mingon, wa mamakak. Niingon ang atong presidente una na ay 5,500 nga flood control all over the Philippines. Unya napagigibuhat nga thousands pa. Unya bungkag di ay. Bakak to o dili. Nainingon, ghost di ay kuno. Ang uban, substandard sa di ay. Hay may tinuod na, substandard o ghost or all of the above. Maghimo ko og 1 million ka mga houses, katong pagsugod siyang suna, 1 million ka mga houses para sa mga pobre, a total of 6 million houses. At the end of my term, karon pila man ka houses ang nahimo? Last year gani, 22 ra ka classroom ang nahimo. Last year. Nya gakuwangan kuno tag mga pila to 65,000 ka classroom nya 22 ra ka classroom ang nahimo last year. Di ka na bakak. Ug ang famous kaayo 20 ang kilo sa bugas, karon gasolina 120 na mahinoon. Maka 20 kilo pa katag bugas ani 120 na gani, 150 na gani usahay. Amay karon ni us-us na sa gamay ni abot na sa 90 kapin, apay 80 kapin, arang-arang na lang. Pero makapa 20 kilo pa kanas bugas. Hapit na lang mahumang termino, wa lagi kung sama na bakak na o dili. So mao na gauge kung ang Ginoo mo'y nagdana to. Mao to si Saint Catherine of Siena, iyang gipangita ang kamatuoran. Kinsa magitinuod nga Santo Papa? Gani ang ako ditong patron sa akong unang parokya si San Vicente Ferrer, dito siya nakasuporta sa pikas katubang dili kay tinuod nga Santo Papa, pero believe lang ko ni San Vicente Ferrer pagkahibaw niya sa sigig yung dialogue, sigig yung pangitag kamatuoran nga kadto di ay gitudlo ni Santa Catalina mao day saktong Santo Papa, iyang gikumbinser ang iyang gisuportahan, ayaw na lang pag-insist, submit lang ta. Ni submit ra pod. No? Kaya ang kamatuoran, magdala ka natos kaluwasan, may lingay mong tupad. Tinuod yun kaha, nawa kay 200 pesos sa inyo. Na tinuod yun, nawa yun kay ikapalit o raffle ticket, bisag usalan kabuok. Tinuod yun ka na. Tinuod, dili. Nya may mga ganito, wa yun ko'y 200. Congratulations. Pero may kang wa ko'y 200, pero naaday kay 2,000, naaday kay 20,000, pero imo lang yung gitigom, na makaka. Wala na ka nagsunod sa Ginoo. No. So una, mulambo ang hustisya. Sunod, mulambo ang kamatuoran. Kaning ikatulo, basta naay Ginoo, ang unag yung alagaran sa mga leaders, basta naay Ginoo ang leader, mao gyud ang mga kabus ug mga nanginahanglan. Kanabang ang priority nilang alagaran
hatagan sa tanang pagtagad og paningkamot mao gyud ang mga kabus og mga nanginahanglan. Muna ka na mga nasod bitaw nga dili katoliko pero gasigig yung paningkamot nga way daghang kabus sa ilang nasod para nako. Guided sila by God. Di ba sa atong tubag sa Salmo? Unsa ganito atong tubag sa Salmo? Yaw. Kung limot sa kuwan. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Unya kanus man magdaig ang tanang mga nasod sa Ginoo, directly or explicitly or implicitly. Na gibutang diri ay ipadan-ag unta nganhi kanato ang iyang naong, mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta, diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Nya sa second stanza nindot kay ni ingon din siya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong, ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. Sa ato pa, nasod ang hisgutan, nakaila man kas Ginoo isip Katoliko, isip Kristiyano urwa, basta imong giatiman ang mga kabos, nagsubay na kas kabubutos Ginoo. Kay matud pa ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Ang subo lang palandongon, ngano kadtong mga malitang kwarta, nganong katong mga trillions o billions nga nias atong nasod, wa man moabot sa mga kabos. Kay ang atong mga leaders kadaghanan, wa agaka o wa magpaagak sa Ginoo. Sila ray agak-agak silang kaugalingon, connivance. Gitawag pa na nila og syndicate of corruption. Corruption syndicate. Luoy kay ta. Ikatulo, ikaupat, mulambo ang paghigugmaay. Unsa maroy gi-promote sa ato mga leaders, labi na diha ros House of Representatives, sa Senate o sa Executive, paghigugmaay o pag-inawayay. Nindot kay silang sinugdanan, unity team, pagka-impressive, unity team. Wa kaabot og usa ka tuig, divided team na. Hasta pa gani ang managsuon, nagkaligas na. Gani, lain ang isulti ni Senador Amy Marcos, lain sad ang isulti ni Bongbong Marcos. Nga naman, kay wa na lagi agaka sa Ginoo. Pero, dili man ni katapusan sa tanan. Sama ni Santa Catalina, iyang gipangita, kinsa gitong giagak sa Ginoo, ug mautoy atong sundon. Kinsa karon ang nagpaagak sa Ginoo? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group, or none of the above? Kana secret. Kung kinsay nag-promote atong upat, dunay degree of achievement sa pag-promote sa hustisya, sa kamatuuran, sa tong sunod, sa pag-atiman sa mga kabos, o sa paghigugmaay, nga kanang magkahiusa ang mga tao, kana mo'y atong sundon. Bisan tuod, wa na sila'y proclamation nga sila Katoliko. Wa na sila mag-proclaim nga sila Kristiyano. Matud pa ni Mahatma Gandhi, famous niyang statement against us, I love Christ, I hate Christians. Mahatma Gandhi ba? Indian nga hero. Awa mo kailan? I-search sa Google, I love Christ, I hate Christians. Nga naman, because they did not follow Christ in their deeds. Most of them. Linyay mong tupad ng na Christian ka? Na Christian ka? Pasabot, follower of Christ ka? O tinuod kang follower of Christ, congratulations. Hinaot, wa ka nabilong sa gikalagutan ni Mahatma Gandhi. Ano?